nga dot. Agay, kita sa mata kay bay. Ay, kantid. Balay. Ikaw, ang mga magdudot. Wala lagi sa suroy. Ay, kwarta dari ako. Internet ah. Wala mo kay kwarta kay. Libre ako. Uy, ako di mo eh. Nako'y dosi dari ako. Say-size ta. Sige, okay naman yan mo kay. Okay. Oo, tara. Ako rin bahala ni mo. Tara. Keb, rubla ka itong dulanon, Keb. Ayaw na, pangkaraan mo na, counter. What? Ay, pwede. Tara mo si Gonza. Keb, ikay bahala ka ba? Librado ka ba? Lagi hindi, ako lagi bahala. Ipok na dito, no? Asa man mo, Keb? Internet mo yung dudot, oy. Wili nga, oy. Internet mo, pasabay ko, be. Pasabay ka. Yan na kay kurta. Basin pa libre po na, Keb. Uloy. Mayo, pariya kon mo dot. Be, pila may kwarta na, be. Amo ko'y dala diri, ha. Pero magkuwas ako sa balay. Kau, nanon ito ako. Sure po ka? Keb, number 6 ko na unit, kiba? Ito yung unit, Keb? Number 6 daw siya na unit. Allah, sidot, sidot. Ay, dut, malasa, uy. Ano pa yun si Papa G, dut? Ano siya, dito siya? Buang? Si Buang, bay. Madunggan, gikadra, ah. Baka kabalo. Uy, kaya na, Dre. Patay da na ron. Ay, kadlo ko'y magi, raman ta. Magi, bitaw. Tara ta. Ay, lingi, ah. Heartbeats. Ay, dut. Kabis na kay dut. Sasabay. Dili na. Dalawang beses na yan. Yung doon labayan ito ba ito? Patay ta ni dut. Unsa man call? Ayaw ko mo? Dua, dito. Unsa man call? Kamu ba? Manduha. Tawagon ganit mo. Dool la yun mo ha. Pabungol-bungol man mo. Wala, hindi may kadungog call. Kasi wa ka dungog. Nagtanggalon ko ng dunggan mo. Ikaw, kadungog ka wala. Kangag call. Oh, naraman din na. Oh, nakadungog man lagi mong kauban. Huh? Si pabungol-bungol ha. Tawagon gyud mo. Dool la yun mo. Wa mo kaila sa kuwa dire. Ako'y pinakatsuhoy dire. Tawagon mo ka isa. Dool la yun mo. Amoy sinsiyo da. Sinsiyo be. UC ba? Pati UC ba? Ako sa silya call. TV na, naa. Ano mo dito eh? Trader mo ka dito. Ano man mo? Hatag mo dili. Tinukluray man man duha. Si ay paglaguton ko ninyo ba? Pak. Gus, utsi. Oh, naraman din na di ay. Pasukon pa gyud ta. Hindi kay UC ba? Ito sa mutiyan dito eh. Kung ang gingulukit, sakit kayo, gidokol. Ano? Chuy, lagi kayo ito. May pawa ka ni Agi. Gani, uri ba? Libran, gawin mo sunod, Keb. Amot lang, dipindi. Allah, si Ipok, musunod ba ito sa tuwa? Na, impas akong sisilyo ito. Gani, tara, lakon ko si Ipok, tara. Tara. Dusi ri kwarta ba? Palit ano yung buro black ram to ni. Last ba? Winston. Rada ni. Allah, nakalusot lagi si Ipok. Keb, nila si Ipok, Keb. Aman. Keb, saan naman da, Keb? Dili, di ka niya giulat, Keb. Waka, dilin siya sa show dito. Kasi dilin siyan. Katong show ba? Ito si Papa G ba? Waka, dilin siya dito. Wala, liba, mong good kay mo. Unsa na ni mo, Pok? Wala, dalir, kaya eh. Patay na pa yung choy, oh. Dali, rali. Choy, deka. Yo. Tay! Ipok, usman. Mang bana te, sa pangayog kwarta dito ate. Te, badlungar dito ate. Ha? Para din na siya diha, ha? Bantay ra ning tawhanin ni Rod. Dilibay, dyan ako si Mpokoy. Unyamang siya ron. Ha? Anchoy? Pro? Loy kayo? Tagam! Panate! Guyuda ate! Agay me. Ayo. Tagam mo, ble! Nakakanate!